Hello. Hi guys. Maayong adlaw, maghubos ako jacket kay inita batugal kay mura ko dito. So di ako karon sa grocery dari sa Alicia. Dada ko gilista daari guys, kay today mobalik na ta sa bahay nila na Rufina. Maghang gilista daari is katong tabako, o may tabako dan ito sud. Kuha sa kong tray. Okay ni ra kay di man pud kaadudaghan na to ang dadun. Kini kay wa man ni kontra. Ang isang request na Energen! Energen! Tuyog suka. Pwede ra mo agi dai? Okay, ala okay ra. Pwede ba ka na nagtugod sa trabaho. Di okay ra. Balik ko dari doy. Ano na mga na? Bagat na ba? Dahil po kog prutas guys, mangga ug orange. Kay og apple gahi man naman sa ngipon, so orange ra lang magmangga. Ay, lami pa. Lami pa jamon eh. Kung may stockpile. Lami lami pa jamon. Na. Ay. Lami kay balot dun. Hi guys, dana mi. Dana mi guys, mangayos ako kay murag nato sa daning lakaw. Ayo! Narupina! Ning balik na ko! Garas dito ha. Hospital bahay naglaag. Hey! Diyan ako guys, hangat ko. Gikapoy pug kuron kay daghan ko gilakaw ganina. Salamat din ni Ate Elena datos kambaha kay dadto mi ni udto ganina. Ah, sama ka? Wala na yung pagkakailan na. Wa? Di, ah, wala kakailan na. Wala pagkakailan na. Wala kakailan na po na. Wala ka! Ano kung gini nagkakuwang des na age? Sa una. Sa una? Karon ikalit ka na. Kaya nang dahil naghatod ni magbugas des na age. Ha? Nakahinamdam ka. Ato bang dahil naghatod og bugas ni mo des na age? Hinamdam na ka? Ikaw na ito? Wala na ikaw kailan na ho? Ito pamuspos lang. Wala ka makailan na po. Sige rin ito na ila-ila. Wa na niingon na nis basing mo adtok bang puno ka dito sa ila wa nagpaabot si basing wa man. Basing! Kisa man na? Tawag mong titing. Magkaka tuod. Mabaw? Oh, Ginoo. Dili doy butang sa laban. Ingin ka na yung magbubalik ko. Wala ka lagi nandun. Diin na nagikag mubalik wa na ko magdao mga mubalik ka kay. Oh, nara kang kinad anog prutas og kuan. May laing isda. Diin na lagi basing pinangga kuno ko. Kay Ning saad ba ako mubalik ko? Mo lagi. Ah. Dai isda ang gida. Ano ba na labas? Nilabas na napi sa pajan. Wa may laing isda na, mao ra man niya nakita sa merkado. Mukaan ka sa pajan. Nga naman? Kana lang di sa pajan. Di mapili sa pajan. Ah, dili na. Kanang Asa man ibitay ni? Dad alang kuan. Nga naman? Kanang Sa pajan di ka mukaon kay? Di ko lagi mukaon kay nga ah. Guwapa na. Guwapa na. Oh, Ginoo. Asa man ibutang nimong isda? Day. Dato. Huli nga re oh. Mukaan pa ka na na. Ah, di ba pa ni? Huli nga. Huli nga. Huli nga lagi. Kulinga, ano kulinga. Huli nga. Kulinga. Ah. Maingon na bigyan na basing pinangga kuno ko ninyo. Pinangga good kay wa man kay kaubas kinabuhi. Hani ba ni? Tanawag mo angay ba kada na. Santol na siya. Gahi. Gahi. Ibaw nga na tadi nga kadot na tumba ba? Kani hiwaon man ini mo hinog na ni. Manggang hinog mo nang hiwaon. Kanang isa. Kana sa orange na. Ha. Di ito ra sa kasudlanan. Ang tabako. Pana di ining di na makaub-ub. Hub-hub gud ka diha kay ha nang gipiling humok humok kay makakaon makadana. Juice orange. Ay, ay, ay. Ay uwi mo na natanan. Ginoo ko. Imo ba rin nga hotdog kaon kasahon ba rin pud nimo imo guhut-huhuton ah kuan ba? Istak-istak nimo. Sarap rin ka kaadlaw mo ka ay kaog ba day pud. Ah, Malata lalagahan na. saad nimong tabako. Salamat, bay. Ito pala ito. Tabako. Bawo ba mo kay bawo mo pili. Na mao ba na? Ya. Ang tustos lagi. Masiga ba ka po ni? Siga! Eh, Testingi, testingi, testingi. Di ko ka nag tekab ko ganda. Hubog ta. Wa ko mahimog mahubog na ko. Hindi na nag Makahabag ah, makahabag nga. Da pala. Ani. Ya. Ya. Dali ikaw rebre. Ginoo ko ning badiha. Kani isda sa man rin. Bujago na imong pagawangkan. Hani ba di? Abtik pa man eh. Uli nga lagi. Kutsilyo na. Mabukay sundang, data igugo na lang ang kuan. Asa lagi ring isda kay ang ibitay. Dato kabinet. Ang ibitay. Ma, dubok na ni. Nanay Rufina unboxing. Ano man ni kutsilyo? Tara, tara. Mao ni. Tanduay. La la dato. Sige, abrihin na ni. La, la. Oh. Ano po ni? Shampoo, kaya imong buhok ang malami. Pero sudlay ni mo humok. So, tulipod. Naapabagag sabon imo. Wa pa rin nahurot. Ah, istak ra guna nimo. Karipod. Kag bugas. Napapod. Nanay. Ya, pang unaray ra gud nimo kani bugas. Ah, di laban na baho basig mo yung na pagbaho. Energy na gud ang gipalit. Ginoo ko. Hala, di sila sinilap. Hala. Agaw na pagdago, anhika. Ano man? Grabe ng daghana ni. Ang kay wa may muhatag nimo kay wa man kay anak. Malagi hinuon. Ako na mi mong anak-anak. Salamat. Isukod ko na sa nilas, imo bang pangunaray laman kay nakakita ko nimo nagsuri-suri ko wa man ka magsanilas. Ni ama ang sinilas ini naguba na. Nga naguba na. Kari ra gud pang bayad ba? Eh hatag nga palitan og taas og takong. Taas og takong musuot ka. Di ko. Ha? Sakto ra ba? Agi gamay? Sakto ra. Gamay ra? Wala mo suri ng tiil. Ah, mainat man ni. Kana sila da anak mo ingon na sila pinangga na gid na ikaw da anak nila. Pinangga bitaw ka. Hindi ni ko ay pinangga ngano na panggaon man kung wa man ko kaayuhan. Ay kaayuhan. Panggaan gihapon kay Mo dito Ah, man naman ko uli. Moadto pa kus kanawa maligo ko kay ra inita. Ana lagi mong prutas ha kay malata ni. May giingas kang tagdaghan, daghang salamat. Sa imong. Aw asan rin nay kay kuan. Ining Maan sa mga mag-imong ina. wa man na manalipay. Nga, Nalipay. magkudog-kudog man, mukudog ka. Wa gyapon sa kakudog kay naman lagi bata. Bantay mag-apo. Yeah. Naghilak man ka. Kasi ang mata lagi magduha no. Nang kay gisipon mo lagi ka. Lagi. Nang magabi, di, anak mo ko doon nakatulog, di mo ko doon sa taas, tagam ko unang. Hapit ko kapusa ano simento. Yan naman, nahog ka. Ah, doon na ramang sa kasaka, dara ka silong. Anas pinsa ka. Sa anak ko. Nagsiga na. May nga nalagi sila na mga lula kay naaraman diha. Na magkakay Katri diha. Ya. Mura lagi. Asa man ka pa doon, itugbong naman po ka. Sige ra magkakahinagbo na ho. Di sila ba dahil kaganda? Danan ko boss, pag tugbong nimo, nanawag ko nimo, wa man ka naminaw. Wa ko kadingin. Ay, pinan! Ay! Kaysa ba ka? Ay, mura mo kong giingnan. Sige, ra man tanan ng ila-ila. Wa na lagi ko sa ila kay buhat pa nagmata. Ah, lagi. Sus agaw ang inyong pagugabi. Ah, okay ra kay bukid man. Wala ni mga Ay, mga oh. ang mga aw. Aw, no, aw kun pa na ang inaw ka na mi. Wala mo kami mananakot. Mananakop. Maninakop noon wakwak. Na bay wakwak ganis luwan nay. Wa man ko kakita niya gitangag. Kalo sa imong birthday kanam pa ka. Ada nakalipat ko kawa ko mag-undas ang inahan. Opo. Wa. Okay, birthday birthday. Wa. Unsa agi mong isda? Makuan to, ma. Ah, inahan. Yun, pwede ra man tuunan. Eh, Amang niingan man kustindiro nga kanang isda nga pwede kanon sa lula na. Eh, kare kay di ni makadaot sa lula. Ayun na. Wa may isda pod tag sana may isda display. Sus, ang ako gagad. Anang nagagad ko ga, niiyan na lagi ko hinuon ro na tiguan, nagdagarbo na ko mga isda. Di na ka moanga mamili na ka. Ah! Naingan na lagi sila, grabe ni man ang garbo na. Ah, nga na magpusta tag nanay. Dagdag kinastos. Mo tabako pusta kay aron di mo hail. Ah, Na kay lighter. Pusporo. naaman. Bisan may makita na matag ang puso. Maadyo inuhod na kay halin. Nang, di kapod man, imo alam rin puspuruhan na kay di nakakaban kay maglasaw-lasaw danang ko, ginoon dyan na. Dan alam na, ang gida, alam na, salamat. Kay magdingag ko. Isuot na mo sa nila sa sabit kita kay Bago bitaw ra madaan na po palitan na pud daan. Hindi na. Kay magkahaling ko. Ah, ako ra lang may haling. Agaw! Ito na! Di, ako rin haling sa. Mangigin ako. Magiging na ka. Ako rin haling sa daw. Be, later, dali. Ibaan ka na. Ikaw, gadunod. Galing ka dun. Ready. Nga naman ka doy? Agaw, nagdali ang tao na. Man. Uhaw ka? Galing ka ko ka rin. Nabi tulog kay. Na, ano ba yun? Napay bunot siya. Malaman ang silibis yung pag-uag bunot. Magdangag ka o mag... Naingin ko niya. Ah, magdangag ka. Ah. At ang halingan karong makatang na laman si Za. Daghan lagi kimo kahoy. Naakanani daan. Eh, ginuuni badisa. Ang bag, ang dadaan. Di na, di na. Di mo na na sudli sa mong energy. Tanawa doy guba na doy. Ay, mapuling jaman mo ko. Gama, ta-welding ko. Ha, may humok. Ha, tuyo. Mag-welding ko. Ha? Mag-welding ko. Himuan ka na magkatangan deng aganay. Ha? Akang himuan ka na magkananay deng agan kay na natuwang naman ni na majabog imong dinengag. Unsa man kada Tama imong kaldero asa man ka mag un Daan na na na. Kani? Kapuri man eh. Ang ka na ni tubig. Oo. Nakatana. Ligo mangka mo. Ligo, gini mo yun. Agasiar na. May agas. Na. Ang kuan man na ay mga tubig gipanigom na ha. Ah, kini. Nagsawad lagi tubig. Magigiya man say ko magtawad man ko. Ka na isda. Na. Is ang naagi. Wanted. Lingay. Oh. Angay jud ka weldingan og kuan. Dengagan kay lagi mong dengagan kuan na. Ako be. Eh? Ikaw rin magtansad kung kuan na nagpili mo suka. Uy, hindi ko naman ka piang. Ang eskwelahin. Sinan ko ba gamay. Sa may musuwat ang kaya paniud to. Ada nag. Hmm? Nagkuhan man lamang kung inigin ang gitong ko. Dili dyan rin magikaon? Ang gitla. Pamahaw? Maupol. Dili dyan ra? Lagi. Ha? Ha? Ikaw, okay. Pwede na isabaw? Di ikaw rin magtilaw dani. Eh, eh, maligo pa ka. Tapos, Ginoo ko. ano, nagabuon sa hinuli. Eh. Haro man di bang nang dala. Di man. Oh. Di matandog ba? Ano ba? Andra ka na magdugagan, kay delikado man na, mahurot na dyan yung sudan. Hawa diya, kay ako ra, kay Lala ko na. Mangigin ako. Kay, maligo pa man ka mo. Ano? Itong imong shampoo, gamit ito maligo ka, kaya aron imong buhok shiny. Magsamot kag kagwapan ha, mamuspos ra ba din. Ibalik na ho, ang dad ni mo, dungagan. Ikaw. Aron di ka maglisod og dungag. Da guys, maadto na ko guys kay murag di sa ganahang tan-awon si Ja magkaon. Palayas naman ko ni Ja. Ibalik guys, dad mo si Ja dungagan. Na, gidad ana mo ko ni sundang nay. Magkaon ka sa imong orange. Panitan na nay. Mali, ano? Tilawan eh. Ajaw nay, ajaw inga na ah. Kay di na ma, doon na mao inga na ra. Abi be. Inga na ra nimo sa imong kuko. Ah. Na ba na? Oh, to di ay. Kukura kay ma apil mag-uno da na. Ma, Humot ra ba na isang panit? Tambog kabuhi. Gimong sudan ha. Tugkabon tos iring. Ya, ikaw na yung magtimpla da na. Eh, Sige na, bye-bye na. Ito na ko. Bye-bye. Oh, bye-bye.